hello mga kasama, maayong adlaw kanato tanan. Kumusta? Bueno dita maglangan? Ato mahinumduman, dili ma-describe ang kalagot ni Milagring sa gisugilon ni Piping nga nagkita sila ni Anghela sa syudad. Nga kanhi iyang hinigugma. Pila ka adlaw na ang milabay, wa paghapon mahuasi si Milagring sa maong isyo. Looya. Na problema gid pag-ayon ini si Piping. Hangtod nga nabantayan na siya sa mga sakristan og ni Father James. Gituganan ni Piping ang pari bahin sa iyang problema. Huway kalibutan ang pari nga ang kanhing hinigugma ni Piping maubadi ay ang iyang inahan. Niyanang gabi una, misuway na usab si Piping sa pagpakigsitol kang Milagring. Okay mga kasama, niaday ng sumpay nining atong sugilanon. Pader, I am your father. Imong gitug-anan sa tanan? Oo. Tanan gyud? Oo, lagi. Sa ato pa. Imong gitug-anan nga uyab musuna ni Anghela. Unya wa dayon ka makaila kay mas ni gwapa ron og mas ni angayan. Mao ba? Ha? Ping? Wasan na, kuan ba? Wasan na ko i-detalyiring. Ay, ganin ako hinganli. Pero, kuan, mitambag na ko, Spader, nga anong mawa ang imong kayubos na ko. Ako yung ipakita nimo unsa ta ka kamahal. Ayaw kog ulog-ulog giping. Dili na ko batan-on nga madapas imo bulatik oy. Di man bulatik ako, Gring. Ang bulatik istorya ran ha kining ako ipakita gyud buhat unsa ta ka kamahal. Labing-labing ang natabay. Ay, pagsulo oy, pagsulo. Ayaw ko na Gringod. Sige ron, kini arab ako gikuptang krusipiho. Ano man taong gipatubang man mo na kong krusipiho, oy. Unsa mo ko rin panuway? Naunsa man ang mga dagwes mga sakristan. Hi, Kuya Piping. Okay na ka? Okay radyo kayo ko, Dayleda. Pero kanang mga sakristan na to, ba? Murag di man na sila okay. So may gipakaw na sila ni Padre Cake? Ha? Kasaba cake? Si Awa gidi ho, Kuya, oy. Gisermonan tingali na sila ni Father. Nakasa? Wala ka kumahibaw. So kaysa ni mga karaho ay. Ay! Excuse na ni mo, Kuya, ha? Sige day. Napaisugo na mo, Kuya? Oy, kamilagro gud ini gud. Kamu pa'y nangutana kung naaba ko'y isugo? Urag doon na gyud nahitabo da. Ay, gilaban ming Father. Iwas-wasan pag yun. Yawa mo butangig daw ni. Natural man gyud nang waswasan basta labhan. Pero waman mi sabon ni. Diretso magwaswas. Uy, dako-dako tingali inyong sa. Tungod manggod nimo, Kuya. Sa? Nganugod? Ako lang kung sila gimaymayan, oy. Ngaway nada ang ilang pagserbisyo diha sa misa kung wa magkadimao ang ilang pamatasan. Mga siyaw lang yun ang mga bata, Pader. Naanad na masagkunan nila po. Dili maayong pasagdan lang na, oy. Nagserbisyo sila sa simbahan. Angay lang na magpakita sila maayong ihimplo sa ubang mga batanon. Wa ko moingon nga kinahanglan nga perpekto mo. Kay way tao nga perpekto. Kisa man din hidunay na ilhan nga taong perpekto. Ako, Father! Oh. Ako ang Papa, Father! Ang pangan kay Perfecto! Ang hangga!
Pwede na kumupadayon. Sige, Father. May lain pa kang isulti, Lolong. Bahin siya mong amahan. Wala, Father. Ay, sorry, Father. Okay. Mupadayon ko. Wag ko magdahom ngayon ana sila kabugal-bugalon. Lope ko mahinoon ang masakristan sa syudad. Mura bag wa sila magkasabot unsa ilang papel isip mga nagserbisyo sa simbahan. Badlongon mo kutin tao ng amahanan ng lulong, Pader. Ang inahan sad na utropod. Dili na igong katarungan oy. Oo, sad noon. Pero kadaghan na Diyos mga batanon, basta badlongon ganing mga amahan, badlongon sa na. Naara gyud na sa taon oy. Naara na sa taglawas. Naibaw man silang badlongon ilang gidikanan, nganong musunod man sila. Sa ato pa di ay, nakauyon sila sa kabadlongon silang mga gidikanan. Ay, palit kong napay da. Amawasan, no? Ako ganinoy, wa man ko'y amahan. Mau ba, Pader? Oo, noy. Oh my Pero, goodness. wa ko magpadahas kalagot sa kayo, boss. Bitaw, no? Sakto po ka, Pader. Naaraw yun na sa taglawas, gan. Mao nga kinahanglan gyud ng mga batang magtudluan na sila. O pahinumduman, giyahan, unsay angayan. Hala ka, Ping, no? Wa day amahan si Father. Tagad man dayon, labi kay nagdam kong chismis. Ay, good anak, Ping, good. Sige dayon. Padayon nag-istorya, Ping. Ang maura to. Wa siya magpada sa iyang kalagot, siyang kahiubos. Nagtinarong ragyod siya sa iyang pagkatao. Hangtot nga napari siya. Sa ato pa, daga dayto iyang idahan. Pinaangkan, wa maminyo. Uy, hala, no? Istriktahon ra ba to? Unya di ay pasaylo ako, Ginoo. Uy, milagring. Tingnan payag imo ning ipanabi sa mo mga sisters, ha? Klaki ka lang yun. Busa kipakawawan ko ni mo, Padre. Ang mubalik lagi ko syudad, ba? Awa, pangitaon ko to sa Anghela. Unsa? Sigam rin matang ilong. Nagdungan pag yun. Ay, ouch! Ikaw, ha? Aray! Imuna na natong regular atong meeting. Exclusive para ninyong mga sakristan. Apel sa doon das, Kuya Piping, ini, Pader. One-on-one na ng among nipiping. Lahi ning inyo. Oh. Okay, mangutana day ko ninyo. Ikaw, Lulong, anong nagsakristan man ka? Ipasuod mo kong mama pag high school na ko, Pader. Para malayo ko na ko sa mga bisyo. Onya, lalayo ka. Nalayo sad, Pader. Ikaw, Maya, anong nisuod pagka-sakristan? Gipasuod sa kasi mo, mama? Oh, pero ganahan sa ko, Father. Kadiyot, time sa. Nganong Maya man to di mo ngan? Pang babae man na. Doon na naman ganit na laing meaning karon. Jeremiah man ako tinuod nga, Father. Mo ba? Ikaw, Lulong, o sa may tinuod di mo ngan? Longganisa, Pader. Bita, Pader. Roberto, bita, Pader. Ambot nga nung lulong ilang giangga na ko, eh.
Ikaw, Iking, nganong nisod ka pagkasakristan? Ay, may pa mo. Di permi mitingon ni Father. Kami, halos kada adlaw. O di mas maayo. Daghan mong makatunan. Grabe si Father, oy. Kulbaan gud mi permi. Gikasabaan di ay mo. Aw, di man kasaba. Pero, pangigo kayo. Daghan na gud kay mig invisible nga bunog. Sige raman mig kaigo. Mas maayo na gibuhat ni Father ninyo aron magtarong mo. Pero, mitingon sa untang Father ang mga tiguwang, no? Daghan mo sa mga badlungon sa mga tiguwang. Tabi na ka ng mga babay, mga libakira. Madunggan ka. Tinuod mo sad. Sister, pero siripinti di ay. Uy, di magutanan. Di lagi tanan. Tingon ba di kong tanan? Nangaway ka na ako. Ha? Uy! Nisulti raman ko. Mura di ko nangaway. Sorry. Balik ko na to ang meeting na mo ni Father ba? Seryoso. Okay ba? Sobra pa na sa okay. Daghan gid mong makatunan, ana. Sige, hanagani ko bira ni Father. Ikaw tingali pinakabadlungon. Oo. Pero gapon, iya sa kong gidaig. Lipay sa taon ko eh. See? Nagpailala nga maayo ang intensyon ni Father. Maayo kayo. Why question na na? So congrats ninyo. Mahimo na unya mo mga buutan nga tinuoray. Ay, Ha? kuyawan lang ko ba kung mabuutan na gud ko? Ngano gud? Ang Mabuutan na hinuon ka, makuyawan na hinuon. ano nga, di na unya ko magakita ni mo. Naunsa ka diha? Kan magod, kay kon mabut-an na unya kog maayo, basin makahuna-huna na unya noon kog sud sa seminary, aron magpare. Magkalagyo na ta. Oh, Mo na akong kuyawan, Lid. mao ba? Sumunod eh. Nasuko. Or nakauyo. Asa naman tong bayhana? Mura magtagulilong. Karit lang magawa. Nainanitsit na ko. Ako ni. Pwede ni mo. Ay, kuyaw mga kuya. Sabay pa kuyaw nga. Gisisitan naman kaliha. Dalawa na yung kikanda ko da. Kasi gipangitan mo si Lida. Ha? Di oy? Stilan, baya. Ibaw ana na style la, oy. Mana ko ana. Graduate ko ana. To as prayer room. Ha? Sa prayer room? Sige, doon ako ka. Ups. Kadiyak. Nga naman. Panguyaban ni mo sa prayer room, aron inong tinuuray. Di ko manguyab sa prayer room, oy. Pasak di lang na to siya dito. Nakiksulti pa to sa Ginoo kung angay ka ba niyang tagaan o pagtagad or dili. Kuya, wag mo kuya. Unsa ka? Indayhana nga, makatagaan o gunahuna. Naminaw sa di ka na dumadong. Minaw kayo. Bitaw do, seryoso niya ha. Seryoso kayo ni. Serious. Nakagusto kang lidawa. Kinanglan pa ba ng ipangutan na kuya? Ay, pastil ay ko pangutan ato baga ko. Suko lagi o. Sa. Nakagusto ka ba? Nakagusto! Kung mao, ayaw na panguyabi.